alagad sa Ginoo. Amen. Unya ayaw kaguol kay kining kinabuhing walay katapusan nga giandam sa Ginoo, wala na gitay problema didto. Sagdi lang og daghan tag utang aning sa kalibutan, daghan ta kay tag mga baleronon, daghan kay tag gipangpalit gigastuan, bayad tag kuryente, tubig, mahal pagid kaayo, daghan tag daghan kay tag problema sa kinabuhi. Mga matay tang tanan, mga guol ta, daghan kay bagyo karon, daghan kay mga korap. Pero sagdi lang kay pag imong gidawan si Jesus nga Ginoong manluluwas, secured ang atong kinabuhi ngadto sa langit. Ug may kinabuhi tang walay katapusan. Sagdi lang kay sa langit walay undang ang kalipay kauban ng Dios. Mo ni pangandoy pud nako og sa tanang alagad sa Ginoo nga bisan ang makadungog ani nga mao nga wali sa social media kining seryoso nga nagwali ko dili ni papangwarta. Kung ang uban nagwali man sila kay para makadagag followers nya makakwarta, ang ako lang ginang tumong mga lagad sa Ginoo nga ikaw nga naminaw kanang tungod kay ang mga tawo man karon sa social media man daghan kaayo makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay ang mga apostoles sa una andam silang mga matay gani ang mga apostoles ni Jesus gipangputlag ulo, gilabog sa nagbukal nga tubig. Unya ingon pagud si Pablo nga for me to live is Christ and to die is gain. Ang akong kinabuhi para sa Ginoo unya kining mamatay ko, malipay ra pug ko kay namatay ko para man sa Ginoo ang gibuhat. Sacrifice sila kayo para lang mawali ang maayong balita. So mo na nga karon kining kinasingkasing gyud nga nag-auhag ang Dios nga biyaan nato atong mga sala unya kay hapit na gid mo balik ang Ginoo. Ang Israel karon sige nagira. Ang Bible nagsulti nga sa Matthew 24 nga nay mga gira sa lain-laing nasod. Nya man ni pamatuod nga hapit na gid mo balik ang Ginoo. Ang atong kinabuhi sa kalibutan mubo ra gid kaayo wa ta hibaw anos ata matapos tong kinabuhi. Para sa papang Jeko, nag-andam tagbalay dire yang kastihan. Pero unsay nahitabo nawala siya. Muna nga sa atong kinabuhi daghan kitag pangandoy, daghan tag giandam sa kinabuhi, mga planos umaabot. Pero ang kabubuton sa Ginoo dili kita makapugong. Way makapugong gyud sa kamatayon sa tao. Dili kwarta nato, dili atong kadato, dili ang ato ang diskarte sa pagunsa tag maayo tang mo drive sa sakyanan. Pero og panahon na ginato igsuon, di kita makalikay sa kamatayon kay ang Dios may nagbuot. Ang importante lang samtang may kinabuhi ta, sure tang naay tay kinabuhing walay katapusan. Kung atong dawaton si Kristo nga Ginoong manluluwas, biya ta sa pagpakasala niya mga lagad tas Ginoo. So mo mga pulong sa Dios mga igsuon atong iduko atong mga ulo yung mga mata. Gusto ni Lord nga